Ina-challenge nako ang tanan nga mga CFT kay inyo man gyud ginabarugan nga ang translation sa word nga founder sa Binisaya magtutukod ra gyud. Palihog ko og translate sa Binisaya ni ining nasulat mismo sa inyong libro, A Guide to Church History, The Triumphs and Intrigues of the Renaissance Popes by Monsignor Lawrence G. Spiteri, GCD, PhD. Palihog ko translate sa Binisaya ani. The movement traces its origin to Gerald Groot, 1340 to 1384, the founder of male and female brethren of the common life. Palihog ko translate sa Binisaya gamit ang polo nga magtutukod. Panindotay mo og translate kung kinsay maayong mo translate ninyo. Maayong adlaw kaninyong tanan. Uban ko ninyo mga higalag maigsuon sa paghatag og ginagmay nga reaksyon sa ito og video sa tong mga higala nga mga dili Katoliko, particularly kining ato ang mga amigo nga members sa Seventh-day Adventist Church. So karon nga panahon mga sir ug mga ma'am, nakita man itong video ato ang mga tan-awan ang video nya, nakita nato nga sa ilang presentation ilagi gustong i-justify kumbaga ang word nga founder nakakaplag dili translated into word nga magtutukod. Nga naman actually ang ilahang manggong kanabitong gilikayan ni ana kay naamo gi mabasa gyud sa ilang libro nga si Ellen G. White, the founder sa Seventh-day Adventist or one of the founders of the Seventh-day Adventist. Muna nga ang word nga founder ilahang gitagaan og lain nga meaning kay kuno ingon pa nila kanang word nga founder nakakaplag daw kuno na. May pudno kay wa sila badlunga sa ilahang mga membro nga mga tawag ining mga edukado ba kumbaga. At the same time na ay mga dagkong ranggo sa mga dagkong eskwelahan or bisan kani kanang ilahang mga Adventist college, di ba? Sure naman pud no wala pud sila ka-correct ana sa inyo no. Nga atong mga higala nga sakop ni Pastoy Bacalares, founder, nakakaplag. Yaga man na. Nya karon na ada ipa-translate, ginamit daw ang tawag ini nga libro nga The Church History. Kini nga tawag ini nga book. Dito silang picture wala nila butangi og unsang tawag ini nga number. Kay para ang tawag ini mga defensor Katoliko mangita pa og asa na nga phrase or asa na nga sentence ang gusto nilang gitawag o translate. Nya kay di magina pwede nila matago nga naman kay sa ilahang gibutang dito, ilang gipicture, manabutangi og book to na may title. So masagpan gihapon. Nya wa po nila butangi og tawag ining page. Nagtuo siguro sila nga sila rin nakabasa ana nga tawag ini nga libro. So katong page nga ilahang gi quote na gusto daw nilang tawag anang ipa-translate sa tua kay ilang ipakita ba nga tanawang mo term din nga founder kung din na magtutukod ay na ngano man kay ang nasilang unahon daghan na magtutukod Iglesia Katolika. Apsan na inyong unahon na oy ni ana na sa page 134. Sige ingon din katong gusto ipa-translate. The movement traces its origin to Gerald Groot, 1340-1384, the founder of the male and female brethren of the common life and the monastic congregation in Windishim. Tama ba akong pronunciation? Ini nga tawag ini nga lugar. So ingon nila ipatranslate na kanang word nga founder din og magtutukod pa ba gihapon? Yes. Pero kining particular nga gitukod ni Gerald Groot ni atong 1340 yan kinabuhi 1384 kining duha ka congregation nga para sa mga babae o para sa mga lalaki. Sa mga congregation kining Brethren of the Common Life according sa maong gitawag libro para na dito na sa mga layman nga tawag anang naitinguha sa pagpuyo sa sagradong kinabuhi nya pagkahuman na ay tinguha sa gitawag og pagpuyo sa pagdebosyon sa ilang kaugalingon sa relihiyosong gawi and at the same time na ay tinguha nga tawag anang magsamto sa ilang kaugalingon og pagserbisyo sa uban. So mo nang gingon din nga Brethren of the Common Life. Nya kaduha nga gitukod ni Gerald Groot kining
monastic congregation of Wendishem, pasabot mga munghe. Kini nga panahon manggod, kini nga chapter manggod sa tawag ining libro, ang simbahan kinahanglan siya reform. Ano man kay daghan naman kaayo kaniadto nga nagkinabuhi nga dili na subay sa tundo sa Iglesia Katolika. So syempre ang mga pari mismo, ang gitawag og mga obispo mismo, sila mismo ang nangulo ni anang maong reform based sa tawagan ng aplikable nga pamaagi sa ilahang gitawag og panahon. Pero kini, ang word nga founder diri, ang translation, magtutukod gihapon. Nga naman, ato ang i-translate, paningkamutan niya ako nga matranslate ha. Ang kalihukan, the movement traces its origin to Gerard Growth. Kini nga movement, kini nga kalihukan, matrace or tawag ining masubay ang iyang kagikanan dito kang Gerard Growth nga magtutukod sa Brethren of the Common Law o ang Monastic Congregation of Wendishem para sa mga babae o para sa mga lalaki. So kining word ring nga founder, di ni pwede tawag ining mahubad og nakakaplag. Dili oy. Dili nakakaplag. Magtutukod. Nya kining iyang gitukod dili Iglesia Katolika, kundi dili ang gitukod niya congregation nga naa sa sulod sa Iglesia Katolika nga diin na ay tinguha nga maghimo og internal reform para sa simbahan sa kana nga gutlo ug sa kana nga panahon. The more hinuon ninyo gina-justify ang inyong sayop, the more na hinuon mo nga mamahimong katawanan. Founder, niya pagkahuman ang Binisaya, nakakaplag. Wa mo pagkilatig colored.